who alone gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Karon gi saulog sa simbahan ang handumanan o piyesta ni San Buenaventura, obispo ug doktor sa simbahan. Natao ni siya mga 1218 or 1221. Yan, namatay po ni siya o 1274, mga 54 years old siya namatay. Niya, dako kay siya natampo sa simbahan tungod kay gigasahan ni siya og intellectual genius. Yan, niapil ni siya sa Franciscan, huwag ni siya successor nila ni St. Francis of Assisi o nahimo siyang obispo, kardinal magiting ito sa atong simbahan. O iyang gibuhos ang tanan niyang mastery sa atong theology o sa atong doktrina sa pagpasabot sa atong tinuhuan o nagsuwat siya mga pagpatinaw sa atong mga doktrina o sa atong pagtuo. Labi na gyud sa theology o sa philosophical approaches sa atong pagtuo. Busa uban kaniya atong iampo nga ang mga katawhan, labi na atong mga leaders nga gigasahan sa ilang authority gamiton unta sa paghiusa sa katawhan o sa pagpaila sa Ginoo. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit og mga slots nato, hatagan unta sa grasya sa panalipod o kalig-on sa pagtuo. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga sa pagsaulog namo sa adlawng natawhan diha sa langit ni San Buenaventura, obispo, mapahimuslan unta namo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan o makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo, kamong mga pangulo o katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma o Gomora. Nag-ingon ang Ginoo, walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipulan na ako sa mga halad nga mga karnero nga inyong gisunog, ug sa mga tambok sa mga mananap. Giluod na ako sa dugo sa turong baka ug sa nating karnero
o sa mga laking kanding. Kinsay nagsugo kaninyo sa pagdala niining tanan, inigsimba ninyo kanako. Ayaw na kamo pagtunob sa akong templo. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala ako'y gusto sa insenso. Dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bag-ong bulan, sa adlawng igpapahulay, ug ang inyong pagsimba. Ang inyong mga bag-ong bulan, ug ang naandan nga mga pangilin, ngilad na alang kanako, gisamukan ako o gipul-ana niini. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot, dili ako mutanaw kaninyo, dili ako mamati bisan pag kapila kamo magampo, kay naduhig sa dugo ang inyong kamot. Panghugas kamo og hinluin ninyo ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat og dautan, ug buhata ang maayo. Patunhaya ang hustisya, ug tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilo, ug labi na ang mga biyuda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kayang imong mga halad nga sinunog, ana sa akong atubangan kanunay. Wala ko magkuha og turo, gikan sa imong balay. Ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong mga kasuguan, o giangkon sa imong baba ang akong mga kasabutan. Bisan kun gidumtan mo ang disiplina, o gisalikway mo ang akong pulong. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat mo nining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako? Unag-una-una ka ba nga sama ako kanimo? Badlungon ko ikaw diha sa pagpahinumdum kanila sa imong atubangan. Ang magahalad ug pagdaig agik sakripisyo, nagahimaya ka nako. O kaniya nga nagalakaw sa matarong,
ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan ug mga anak nga babayi ug ang ilang inahan ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao mao raon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pas-an sa iyang cross ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya niadtong dapita ug miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo o pagwali. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Giklaro ni Kristo mga igsoon nga kining atong kinabuhi sa pagsunod niya, dili di ay ni makapromote gyud og kalinaw sa kalibutan. Munang di ta mangandoy og kalinaw dinhis kalibutan. Unsa may atong pangandoyon nga makamaotang mudawat sa kagubot dinhis kalibutan, nya malinaw tang muatubang sa mga kagubot, kasakit o kamatayon. So ang tinuod di ay kalinaw na agyod sa atong pagsunod sa Ginoo. Munang niingon siya, mahigugma gani mo sa inyong
isig ka tao, bisan pas inyo mga sakop sa panimalay, labaw ka nako, di mo angay nako. Niya ang magpakamatay para nako, mabuhi para nako. Ana sana mao na nga ang kalinaw naas atong pagsunod sa Ginoo. Lingian na imong tupad ing na malinawon karon. Malinawon ka. Kamong daghag mga utang, malinawon mo. Kamong mga giutangan, malinawon. Kamong naay mga estudyante nya nataktak pag trabaho, malinawon mo. Kamong gisigihag libak, malinawon mo. Ang atong mga politicians ron, malinawon. Si President Donald Trump ba, o former President Donald Trump sa Amerika, gipusil, naigong dunggan, pati sang hingigua atong kuana, katong snipera kay wa man kaigo sa agtang, ang dunggan mangigiigo. Maigig ka ito siya. O na ba, malinawon baron ang Amerika tungod aning attempt of assassinating sa usa sa mga kandidato sa pagka-presidente sa ilang umaabot nga eleksyon. Kita sa dinhi umaabot sang atong eleksyon karong 2025. Malinawon ba ang atong mga politicians? Kung gasunod kas Ginoo, malinawon ka kanunay. Pero nagsunod kas imong gusto og sa kalibutanong mga butang, wa gyud kapuslanan ang kinabuhi. Una diri sa atong unang pagbasa, ang mga pag-ampo, ang mga halad sa mga tao giingnan nas Ginoo, wa nako ganahi, wa nako lami, giluod nako anak inyong gibuhat. Nganuman kay ang inyong kamot na puno sa dugo, pasabot kung atong paharion ang sala sa atong kinabuhi, wa gyud kalinaw kay ang Ginoo di naman mohatag nato sa iyang grasyas kalinaw. Grasya man gud ning kalinaw, dili man ni nato mugna gikan ni sa gasa ni Ginoo ang kalinaw. Nya kinsa may hatagan niya niini ang mga nagsunod kaniya. Mao ni sila si Saint Bonaventure, sila si Saint Francis, San Vicente Ferrer, ug uban pang mga santos, nakatagamtam sila ni ani. Kay matud pa manggod sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, sa matarong akong pakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. O kinsa maning matarong kanang nagsunod sa balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang musunod anang moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas ta sa kamot. Wa na mo'y kalinaw. Kinsay mo sunod anang giingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos ta sa kamot. Gyapon. Kinsay mosunod dinhi nga moingon ang Ginoo, pasudla sa inyong balay kadtong mga way balay. Taas ang kamo. Wa gyud ayo. Kamo dihang mga online parishioners unsa man say inyong tubag. Kinsay mo sugot ninyo dinhi og mosunod sa sugos Ginoong nag-ingon pasayloa lag kapituan kapito ang nakasa nimo. Taas ang kamot. Sa maning klasihas na nimbay ang tao. Mao na ang Ginoo basig wa na sad siya lami sa atong pagsigig simba. Panahon ra ba ni Moises, paisahon gyud kamot ang mga tao, pasinggiton pa aron lang gyud mo pakita nga anha sila sa Ginoo. Kamo hilom kay mo diha, wa gyud mo tingog. Last chance na lang ni. Kinsay mo sunod sa Ginoo, taas sa kamot. Ayo og mga pungkol mo, pungkol yun mo yun. Di na mo isa, kanarabang kanirabang atong kamot, hinatag ra ba ni Ginoo, nya di na to iisa para niya. Grabiha god.
daw sa nato bisan nalas pag-isas kamot mao na di ta maghuwat nga moingon sa dang Ginoo muramog Sodoma o Gomora giluod na ko ninyo, di ta maghuwat ana. Unsa may yang giingon, panghugas na mo sa inyong mga dugo, mga kamot nga dugo nga naay dugo. Unsaon man paghugas, matud pa niya diri, hunong na sa pagbuhat og dautan, buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, tabangi ang mga dinaog-daog, panalipdi ang mga ilo, labani ang mga byuda. Sabot, unahon na nato paghigugma ang labing ubos. Mabita na nga muhangyo tako sa ato mga officers, opisyalis atong nasod, at timanon gid unta ang huna-hunaon gid unta nila mao ang atong mga kaigsuonan nga labing ubos. Nga hutdon unta nato og gasto ang atong pundo sa atong nasod aron pagtabang sa labing timawa natong mga kaigsuonan, dili anang mga pagkaon nga porting mahala nga pila to'y budget ros umaabot nga suna kaon lang 20 million pastilan, ipalit pa na nato og kana bitang sana kana bang manok diha nga duko-duko ba, tagpila ng manok nato kana kay sakay anang naangkuan karumata pilang hiwa na 5 ipalit pa na ana nya parisag mga tagurha ka bukpuso o usa ka mineral water gamay, ipanghatag natos mga way gikaon kanang 20 million. Sobra na siguro na sa mga abot na siguro ng dool-dool 500,000 katao ang mapakaon or more than 500,000 ka mga gikaon ba kaysa ang mga purti ng daghanag pagkaon, gaawas-awas ang pagkaon sa ilang lamisa, mao pagay mo budget og ingon anak kadako para lang sa ilang kaon-kaon. Anang panahon anang magstorya-istorya kunuhay bahin sa mga kaayuhan sa atong nasod nga tuwa dito'y nagsigig kabkab og basura nga mga Pilipino para makapamahaw, makapaniudto kaon anang mga panos kaayo nga mga nagbilin nga mga unod-unod diha anang linabay nga mga basura gikan sa mga restaurants. Kaako ta na kamo makaako mo, makaako san mo magtan-aw ang atong mga contractors gihuman ang atong kumbento nya wa pa mahuman natog bayad, papalit na mo slat ana ba sige ka tigom sa imong kwarta, sudong anang imong kwarta nga daghan na kaayo, di jud ka kahatag og 500 pesos para lang sa SBF dag nato, di jud ka spare anang imong niabot naman naghapit naman na mo 20,000 imong kwarta, di jud ka kakuha diag usal ka 1,000 para ipalit og MMHD para ni Mama Mary. Ngilingay mong tupad ning na kinahanglan kita ni gyud og mo palit pagitag slot ana kay basin ba kutob ra gitas atong kaugalingon mo na naot paunta magpatalinghog na ta sa mga panginahanglan sa atong isig katao. Ako kamo giawhag tas Ginoo sama sa mga santos, gamito nato ang tanan nga naa nato, intellectual, spiritual, material blessings atong gamiton sa pag-alagad sa tanan. Manindog ta mga igsuon, sa kinasingkasing atong ituboy ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios nga nagmahal kanato ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ngang mga sakop sa simbahan magmaisugon ug magmakanunayon sa ilang pagtuo, taliwala sa mga pagsupak ug mga pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga ginikanan magmaligon ug magmadasigong mugiya sa ilang mga anak diha sa dalan sa pagtuo ug sa Kristohanong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
nga ang mga kabatanunan magmalig-o mobatok sa mga daotang panigingnan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang Ginoo mohikap sa mga masakiton, mga masulubon, nga naguol ug sila nga nanag-antos sa balatian, ug sa pangisip ug sa lawas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sila nga namatay, magmalipayon sa kahangturan didto sa gingharian samahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Dios among amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagpaubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdayeg paghinaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa pista ni San Buenaventura. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay unta. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Buenaventura Obispo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang inuging Maria, matuman ng imong pagulong, dinhi sa yuda, maingon sa langit. Ang kalanunan sa matagan lang, ihatag ka na mo karon adlaw.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, imayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanino. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, Ang inyong kalawat kanimo, apan pamulong lamang ang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Mag-ampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo, nga tungod sa panig-ingnan ni San Buenaventura Obispo, maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan o paghubad ngadto sa buhat sa iyang gitudlo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung magsigitag sunod sa pagtulunan sa Ginoo bisan pa magsupakon og sakiton ta sa kalibutan. Salamat sa nagsunod sa sugo sa Ginoo ug nagpadayon pagsuporta nato pinaagis pagpamalit og slots. Ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 29,571 ka slots na apay 30,429 ka slots. So wa pa ni makatunga ang atong halin, no? Gamay nilay kuwang mukatunga na ni. Unya naatay 16 slot challenge nga tag 8,000 na nasa 107 ka 16 slot challenge. Nya nga to sang MMHD katong special slot para sa Kapilinya di Fatima na nasa halin nga 4,140 na pay 1,860 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Nya do na ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos na nasa 19 slots nga nadawat. Challenge day 19 challenge. Atong pakpakan ang namalit nato sa mga slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daigong ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa